Siguro natingala mo karon nga nganong nakapula ang vestment sa pari, karon mao ang paghandom nato kang Saint Maximilian Kolbe. Usa ka pari nga diin mihatag sa iyang kaugalingon, niula sa iyang kaugalingon in exchange sa usa ka amahan nga pagapatyon panahon dito sa World War II. Diin ang iyang naa sa concentration camp, nga diin ang iyang paghatag sa iyang kaugalingon in exchange ngadto sa amahan nga aduna pay mga anak. Usa ka bililhon kaayong akto sa pagkamartir diha sa lantaw sa atong pagtuo. Diha sa atong ebanghelyo karon mga igsoon, dunay duha ka bahin. Bahin una sa pagtagna na usab o pagsulti na usab ni Jesus, bahin sa iyang kamatayon, sa iyang pagantos kamatayon ug pagkabanhaw. Ug si San Mateo dili kayo mohatag og dakog pagtagad ngadto sa reception, ngadto sa pagdawat sa mga apostoles kung nasabtan ba nila kini o wala. Mao nga diha sa iyang ending mingon siya kining mga butanga nakasubo pag-ayo sa mga tinun-an. Kinsa may di masubo kung mamatsyan. Kinsa may dili masubo kung handom o gani maghisgot na ang gani masakiton nga sa iyang kamatayon. Daghan kayo kanato nga dili gustong maminaw niini. Naagyod ang kasubo kung naay mamatay. Labi na siguro sa mga kahigayunan nga diin dili nato gusto mubiya gayod ang maong tao diha sa atong kaugalingon. Dining maong kasubo giparisan kini karon diha sa saysay sa ebanghelyo ug usa ka higayon o usa ka hitabo diin gi pangutana si Pedro kung nagabayad pa sila sa buhis sa templo. Atong hinumduman mga igsoon nga kining buhis sa templo lahi kini sa gitawag nila nga buhis ngadto sa mga Romano. Kining buhis sa templo mao gayud ang ginahatagan aron pagsuporta sa maong mga panghinahanglan sa pagpahigayon sa templo. Dining maong buhis mura kini gitan-aw nga obligado gayud sila. Busa dinhi gihisgutan ni Jesus mahitungod sa buhis. Kinsa man gyud ay ang kuhaan og buhis? Ang lungsuranon ba o ang langyaw? Ang tataw kayo nga tubag ang langyaw. O diha mingon siya nga tama ang langyaw unta, pero aron di sila maiskandalo nan mobayad kita sa atong buhis. Kini makita nato mga igsoon nga diha sa atong kinabuhi naagayod ang kagawasan nga gihisgutan ni Kristo. Kagawasan nga diin dili unta kita magawngan sa mga kalibutanon nga pagbati o kalibutanon nga mga buluhaton, isip mga lungsuranon. Naagyud unta tong ato nga pagkagawasnon hilabi na diha sa paghimo sa buhis. Unlike karon lahi, no? Sa atong nasod, ang buhisan kayo ang katong mga sakop sa nasod. Unya na ay mga foreigner nga manganhi labi nagmagnegosyo hatagan pag grace period nga di sa sila muhatag sa buhis. Bali no? Pero sa panahon ni Kristo, ang obligado nga muhatag og buhis katong mga dumuduong nga dili taga diha aron sa pagsuporta sa kinabuhi sa maong lungsuranon.
aron pa pagsuporta sa kinabuhi sa pagtuo diha sa templo. Apan si Jesus tataw kayo nga dinhi nining dapita, klaro kayo sa iya nga naa siya gawas nun siya the freedom from obligation to pay. Pero mingon si Jesus, bayri, aron di sila maiskandalo kanato. Ang pasabot ni mga kaigsunan, nga mismo si Kristo did a choice or decision to sacrifice His freedom in order for others not to be scandalized. Kanindot kung ato kining lantawon. Nga diin tinuod, natay mga katungod, natay mga rights, no? Usahay, kung matandog na ganining atong mga rights, mga katungod diha sa atong katilingban, sa atong community, sa atong organisasyon, mao ni siya usahay makasilaob nato, no? Wa man untay rights o naaman tatay rights isip mga homeowners niini, no? Nganong wala manigihimo og diha kasuan na kanunay ang away. Apan dinhi nindot ang paghatag ni Kristo sa ato og obligasyon og ehemplo. Nga pwede di ay nato masakripisyo ang atong mga rights, ang atong freedom para sa kaayuhan sa uban. O kininindot nga atong paningkamutan nga unta masabtan nato kini sa atong kinabuhi. Kay ngano usahay mga igsuon diha sa atong kaugalingon gusto ta nga mahimong gawas nun sa atong mga buluhaton. Hangtod na lang nga kining pagkagawas nun nga atong gusto makadaot na noon sa uban. Mao nga taliwala po ni usahay musakripisyo ta sa atong pagbati musakripisyo ta sa atong gusto para asaman for the greater glory and for the good of others. Kini bang maong prinsipyo diha sa Kristohanong kinabuhi? Gina-promote ba nato diha sa pamilya? Kana ba ang maong prinsipyo na palawom diha sa atong pamilya? Kasagaran na kumadunggan mga pamilya maingon nga sige lang dong maingon ang tatay o papa sa bata sige lang dong antos lang ta dong anak man gyud na dong mga pobre man gyud ta daog-daogon lang gyud ta ilang antos lang nato mo nang dong paningkamot yun dong nga madato ka dong makahuman ka sa imong kurso dong unya madato ka no kay kung madato ka dong nyawa nako sa ari ko dong nga paliton ni gud nimo ni sila og sunugon aron makabalos ta. Sige lang, antos lang ta. Ing ana ba nga mga panlantaw o nahabatong elemento nga dong isakripisyo nato siguro ang atong kagawasan ani dong para unta pod ang uban makahimo sa ingon. Nga mahimo ta maayong ehemplo. Mga kaigsunan, kung kining maong moralidad nga gitisok ni Kristo kanato karon to sacrifice ourselves for others, even to sacrifice our rights for others, kung kini ang mutisok sa mga bata, nan sigurado ko nga mulambo gyud ang bukasyon sa Ginoo nga gihatag diha kanila. Whether mahimong pari, whether mahimong binyo, whether mahimong ulay, whether mahimong madre, kining tanan, no? Fundamental nga gitudlo ni Kristo kanato. Mao nga unta kining lanta sa ingon. Makita nga kini makapalawom sa atong pagdumala, pag-amuma sa pamilya. Kay ang bukasyon mga igsuon nga atong giampo bisag unsang klaseng bukasyon nagdala gayud og self-sacrifice for the good of others, for the common good. Mo na nga diha ka po sa pamilya mao gyapon na. No? Ayaw ingna nga bitaw pader nga nagdaghan mig anak unang anak gyud mi
Kay para pagkatiguang namo, uy, hayahay mi, uy, kay naay mag-atiman namo. Pagkatiguang namo, uy, malingkawas mi sa among kakabos, kay ang akong anak, tanan namong anak professional na, ug mo'y muhawa sa among kalisod. Usahay mga kaigsunan, kung naong maong panlantaw, wala gayo di ay sa self-sacrifice. O kana ang atong paningkamutan. Nga diha siguro sa pamilya, muturok ang maong espiritu nga gihatag ni Kristo kanato. Nga bisan og nagsubo ta, bisan og gusto ta niini, bisan og katungod na nato. Pwede ba nga masakripisyo nato para sa uban? Again, balik ko kang Saint Maximilian Kolbe. Mahimo ba ka to niya kung ang iyang gitanaw ang self-preservation ra para sa iyang kaugalingong kaayuhan, uwa niya nakita nga iyang sakripisyo para sa kaayuhan sa uban? Kini usa kanindot nga pamalandungan nato diha sa pag-ampo sa bukasyon nga diin di ay kitang tanan gitawag gani sa maong sakripisyo for the greater glory of God and for the common good. Hinaot paunta. Palihog manindog.